naghahandog ng Nandot pa karon panahon na kasi nagka-high-tech sa atong sistema. Mo-withdraw ka og kwarta, mo pindot-pindot ra, ug ang kwarta mo gawas ra og iyaha. Gusto mo makikistorya sa pamilya o imong uyab kay layo ka. Aduna na usay cellphone naron nimong tawagon, pwedeng mag-video call sa messenger dayon. Pagkalami karong panahon na puro high-tech ikan sa insik, kungitan di mo sa kaniadto, dugay ang proseso kay nagkamang kaayo. High-tech na mga libakera, social media kang tirada, puwerteng leroan. Sa imong post dali ramong react, magpa-heart pa. Apan ang tinuod i-backstab kanila. Modernong panahon, ikaw pa asensuhon.